no? Sama gyapon sa sakyanan ba na ma-overheat, no? Madaot ang mga pyesa kung imong abusahan ang sakyanan. Sama gyapon na sa ato mga igsuno nga kita nga mga tao kung abusahan nimo ang imong lawas sama sa giwali ganina, ako mag-inom, maghubog-hubog ka, imong giabusahan bitaw ang imong lawas mga igsoon. Timani na adyoy sangputanan mga igsoon. Muna nga naa na dayoy mga balatian sa tao. So atong sundon mga igsoon. Dili man dinuna nga instant dayon nga dili na ka mag-inom, di na ka mag sigarilyo. Ang pulong sa Ginoo mga igsoon, hinay-hinay ka nga mabag-o bitaw. Baghuon kaniya dili pinaagi sa imong mga buhat, kun dili pinaagi sa pulong sa Ginoo. Ang Dios mismo maoy mo badlong sa imuha gamit ang iyang nga pulong. Sama niini mga igsoon kini bitang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Usa di sa pamaagi sa Ginoo sa pagbadlong sa iyang mga hinigugma nga sama kanimo. Ikaw karon nga nakadungog kabalo ba ka higugma ka sa Dios? Pinangga ka sa Ginoo, gitagaan pa kag chance sa Ginoo nga mabuhi aron nga mabag-o nimo, no? Pinaagi sa pulong sa Dios ang imong nga kinabuhi. Suduol ka kaniya kay hapit na mo balik si Ginoong Jesucristo Jesus. Inguna sa Revelation chapter 20:12, no? Jesus say, I am coming quickly and my reward is with me, no? Dala niya ang mga reward ba sa atong mga igsuon. Kung ikaw, depende kung ano sa'yo magibuhat diri sa kalibutan. Muna nga, kining pagbadlong mga igsuon, no? Blessings kini para sa ato, para nga dili ta nga masugamak mitaw mga igsuon sa kalaglagan. Kag